Dunay daghang mensahe ang atong gibasa karon bisag mubo ra ni siya nga mga pagbasa diri sa atong kaning unang pagbasa. Gideklarar ni San Pablo sa iyang sulat nga dili na kuno ta mga estranyo, dili na ta mga dumuduong, mga langyaw didto sa balay sa Ginoo, kung dili mga lumulupyo na ta. Muangkon ba mo ana nga lumulupyo na mo sa langit? Nga bitang akong ingnon nga unsa man ug mamatay ka karon malangit ka pindilan na sa Ginoo pader. Dugay na kay nang gideclare sa Ginoo nga kitang tanan iya natang gisagop nga iyang mga anak. Pero kung kuwang tas pagtuo, pero may langitang moingon Ginoo mo'y magbuot. Pero Ginoo mo'y magbuot, nya siging buot-buot, buot-buot og puyo-puyo, buot-buot og pangangkon anang mga yuta, mga balay, mga bahandi, buot-buot og kiskis anang kilay, pakolor anang buhok, buot-buot og palaygit, buot-buot og abortion, buot-buot og pahimong laki bisag babay, pahimong babay bisag laki. Nya dayog ingon Ginoo lay magbuot, nya kusog kay magbuot-buot. Unsa man ay pasabot ana? Kuwang sa pagtuo. Way pagtuo. Muna ang pagtuo gipulagway diri sa kinabuhi ni Tomas. Naa siya'y gugmas Ginoo, nya tungod sa iyang gugma sa iyang giila nga Ginoo nga mao si Hesus, pagkamatay guol kay siya. Bisag naa siya'y pagtuo nga mabanhaw si Hesus, pero gusto niyang mapamatud-an. Pwede bang pamatud-an ang pagtuo? Kay motuo kuno ta, pasabot wa na nato makita. Kay kun ato nang nakita, di na na pagtuo, kahibalo na siya. Knowledge, dili na faith. Ang faith kuno is our certainty of the thing we cannot see. Tuo ka nga kanang imong tupad anak nas Ginoo. Tuo dili. Sige. Lingi ingna tuo ko anak kas Ginoo. Sige, ingna. Labi na gyud iniglingi nimo, mao nay kawatan kay sa inyo, mao nay badlongon kay nimong anak, mao nay bisyoso kay nimong bana, motuo kag anak nas Ginoo. Pero kung tinuod ang imong pagtuo, kinahanglan mudawat ta sa dili nato makita. Kay kanang atong nakita usahay lipat-lipat ra na. Lipat-lipat ba? Ang tinuod di gid nato makita. Kinahanglan tag pagtuo aron ta makakita. Mo nang ningon si Jesus, bulahan tong mituo bisan wa kakita. Nakaron para nako ang nahitabo ni Tomas, usa ka okasyon nagigamit sa Ginoo aron tudluan ta unsaon pag kanibang paghupot og tinuod nga pagtuo. First, kinahanglan dili ta magpadala, di dayon ta motuo sa istorya sa atong isig katao. Kana bang tabi-tabi ba? Yan. Hala, tuwa dito'y birhen nga nihilak. Hala, nisayaw ang adlaw. Hala, tuwa dito'y cancer stage 4. Nya pagduol niya dito sa ribulto nga tuwa ning kapilyaha, nawa nang iyang cancer. Ayaw dayog tuo ana. Ayaw tuo dayon sa sultis mga tao. Labi na gyud moingon, gisudlan ko sa birhen, gisudlan kong Santo Niño, nya usab-usab dayong tingog. Gisudlan ko ni Hesus, nya mausab dayong tingog. Ayaw sad tuo. Ang simbahan careful kayo ana. Moagi ginag-process na perting taasa. Doon na tayo pamaagi sa pag-verify. So muna si Tomas, iya tong gi-verify. Wa siya
moingon nga di siya motuo nga si Jesus dili mabanhaw, pero ang iyang gustong i-verify ang gisulti aning mga tawhana tinuod bakaha. Kung moingon ko, kung mo palit mo og slot, malipay mo, unsa man, tuo mo dili. Mo palit mo og slot ba kaning atong SBF dag, malipay mo, tuo mo dili. Ayaw sag tuo, i-verify usa, palit usa, palit ba? Nya inig palit nimo, tanawa ko noong nalipay baka. Kay moingon lang ka nga, man, lipay bitaw ta nya, wa ka mo palit, wa nimo ma-verify. Wa mo kasabot ana, mao na pasabot, palit mo, lipay kay sila. Tungod ni sa atong pagtuo nga kita sakop sa simbahan, dili ta mga langyaw, kung dili sakop nining simbahan, sakop kining atong parokya, sakop sa kinadak-ang simbahan sa tibuok kalibutan, ug kun doon na may panginahanglan ang mga bahin niini na atang mutabang. Dako kay tag project dinhi, sige sad mog tabang, dili yun ko mo hikaw sad kung dunay mo sangpit nato sa atong extra love offering. Ngano man, kay okasyon kini nga kita malipay. Okasyon kini nga masinati nato ang buhi nga Kristo. Hain man ang buhi nga Kristo karon mga igsoon niya sa santos nga misa. Kada nato simba, kada nato dawat ni Kristo, that is the real presence of Christ. Ang atong makita kanang puti nga pan or hostia na consecrated, pero ang atong pagtuo nahibaw nga dunay dili makita dinhi nga tinuod nga niya dinhi. Ug mao na naningon si Kristo, bulahan kamong mituo bisan wala makakita. Kanang inigingos pari, lawas ni Kristo ang imong nakita kanang puti nga pan nya, imong hunahunaon o imong dawaton nga kani mauni ang presensya ni Kristo nga dili makita, ang Ginoo nga dili makita niya dinhi. You will receive it with reverence. Reverence ba kanang pagtahod, pagyukbo, pagsimba. Mao na kining atong tupad o kanang inyong mga kuyog sa balay, gideclare man sad ng Kristo nga unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, mao sanay inyong gibuhat nga rin ako. Ayaw sana yama-yamai ang inyong mga silingan o kanang kuyog sa balay, bisag unsa panagnaon kay naay dili makita diha nga presensya sa Ginoo. Hasta kay kana mga adik, kana bang manuyupay ba? Si Santa Maria Goretti, gi-rape to siya. Ang nag-rape niya, 12 anyos siya to, mga 17 years old nga lalaki nga naibog kay niya, pero dili makaakos pagpanguyab kay mura siya burungon ba. Ang iyang gusto, iya lang rapon ritso si Santa Maria Goretti. Nagsigig panagang ang batanong dalagita nga di siya musugot nga mo-rape niya ang lalaki. Ang iyang giingon, maimpirno ka ani, maimpirno ka. O gusto ka pangasaw ako, pero di man sa ko magminyo, pangasawa laglain. Sige gisag panagang, hangtod naglagot na tong nag-rape niya, pero wa siyang maingong animal ka, pistik ka, inatay ka, wala. Ang iyang sa maimpirno ka ani, maimpirno ka, ayaw nigbuhata, maimpirno ka, di ko gustong maimpirno ka. Sa kalagot atong lalaki, kuha bitag kutsilyo nga 12 inches masiguro itong nga kutsilyo, dong gabog, mga 14 matingal ito kasamad, gamay kayong babae, bagamay, batanon, bakit dong gab. Hangtod nga, gibiyaan siya nga himatyon, naabot ki siya tingali mga 3 o'clock in the afternoon, kay mga udto man to siya gi-rape. Nagsigi siya sulti nga, gusto gyud kong maadto sa langit, ang nagbuhat na ko ani. Limot ko kisingan, i-search lang sa Google kisa tong garip niya, og natinuod gyud sa dito na sa prisuhan katong garip niya, nya patay na sa Maria Goretti, nya dito sa prisuhan katong lalaki, sigihan siya duaw sa damgo ni Maria Goretti, gikatikay siya o gitudluan siya unsaon pag-maintain og purity
og virginity. Og nahimo siyang member sa Franciscan Capuchin mantinga ito, katong maong laki, og nahimo siyang propagator sa kaning preservation of purity and virginity among young people. Moto yang advokasya hangtod sa siya namatay. Nakatambong pagid siya pag-canonize ni Santa Maria Goretti. Kuyog pagid siya sa inahan ni Maria Goretti. Kay bawo siya nga kaning na santa, kay ako ning girip, niya ako karon ni anasad ko ga-propagate nasad ko sa virginity and purity. Ngano man, kay si Maria Goretti, naa siya nakita niya itong mo-rape niya nga mao si Kristo. Gusto niya nga makita sa to sa nag-rape niya nga naa kay Ginoo diha nimo, nga gihigugma kas Ginoo. Pakamatyan ko ng akong nakita diha nimo. Sus, og mao ni makita nila ni President Putin og ni Zelensky nga kaning kada tawo sa Russia ug sa Ukraine naay Ginoo nga naghigugma ana, dili na maayo nga imo lang ng pusilon, imo lang ng bombahan, kay naay Ginoo diha nga di makita pero nagmahal ug nagatiman, di ta kaakog patay. Ilingi ay mong tupad katapusang lingi ing na mustaman nakakita na kas Ginoo diri nako. Ha? Lingi ba imong tupad ba ing nakakita kas Ginoo ni anako? O mingon kani siya, wa jud ko kakita. Sige lang, iampo lang na kay makakita ra na madugay. Na bulahan kadtong motoo bisan wala makakita. Si Santo Tomas, pag-abot na sa iyang conversion nga nakita na niyang Ginoo diha sa matag tao, iya sang gipakamatyan nga hasta ang nagpatay niya din asya masuko, nagpakamatay pod siya isip usa ka martir. Kay kanang usa ka martir magula sa iyang dugo alang sa kaluwasan sa iyang mga kaaway. Muna gihigugmas mga martir ang nagpatay nila. Kay nakita nila nga naa diha ang Ginoo sa ilang kalag nangandoy og kaluwasan sa maong tao. Muna ang banag asawa ang ginikanan og mga anak, kung mauna ni ang atong makita sa matag usa nga naa ang Ginoo diha nato, di kita kaako og away, dinumtanay, labaws tanan, pinatyanay. Wa mo roy gidumtan, wa naagay mo gidumtan, impiernohonon yun. Nya haron mawagtang pangitaa si Kristo anang mga tao nga murag wa pa kay kakauyo nila. Ing na Lord, yawa gi makita nako aning tawhana, pakita ako sa imong presensya niini, kakita dayon ka. Ako sa una, wa jud ko kakita Ginoo dito sa mga piniriso. Sige jud kog ampo Ginoo in taon makakita ta ko nimo sa mga piniriso. Abot kog 5 years in love na kay ko sa mga piniriso, labi na kanang pinakasigag mata, nya mukagot yung ngipon, kay sigig suyop, perting bahua kay way ligo. Anha ginako makita si Kristo usahay, makita go nako si Kristo nga gilansang sa krus nga ang dugo ang buhok nga humig sa dugo nga nanimaho ng langsi kay gikan pas gabiing kinulata. Di man mo moto, sige na, nindog na ta.